Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Unya misugilon si Jesus ug usa ka sambingay ngadto sa nakadungog niini. Niadtong tungura hapit na si Jesus moabot sa Jerusalem ug nagunahuna ang mga tawo nga hapit na mopakita ang gingharian sa Dios. Busa miingon siya, may usa ka tawo nga harianon nga miadto sa usa ka layong nasod aron himuong hari, ug unya mupauli siya sa ila. Sa wala pa siya mugikan, gipatawag niya ang iyang napulo kasulugoon, o gihatagan niya ang tagsa-tagsa kanila og kwartang bulawan, o giingnan sila. Ipatigayo ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan gikasilagan siya sa iyang mga katigalungsod, busa nagsugo silag mga tao pag-apas kaniya aron sa pag-ingon, dili kami gusto nga kining tawhana maoy maghari kanamo. Apan siya nahimo gayong hari ug unya mipauli. Ug gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagan niya kwarta aron isayra niya pila ang ilang ganansya. Ang una miadto og miingon, Sir, nakaganansya akog napulo gikan ni adtong puhunan nga imong gihatag kanako. Og miingon ang taong halangdon, maayo, buutan ka nga sulugoon. Sanglit kasaligan ka man sa gagmayng mga butang, piyalan ko ikaw sa napulo ka syudad. Miadto usab ang ikaduhang sulugoon ug miingon, Sir, nakaganansya akog 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako. Ang agalon miingon kaniya, piyalan ko ikaw sa 5 ka syudad. Ug ang ikatulong sulugoon miadto kaniya ug miingon, Sir, ania ang imong kwartang bulawan. Giputos ko gayud kini sa panyo kay nahadlok ako kanimo. Tungod kay ikaw istrikto ra ba kaayo. Nagkuha ka sa dili imo ug nag-ani sa wala nimo ipugas. Ug miingon siya sa iyang sulugoon, wala kay hinungdan. Gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man di ay nga ako istrikto kaayo. Nagkuha sa dili ako ug nag-ani sa wala ako ipugas. Ngano nga akong kwarta wala mo man ideposito sa bangko. Madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik. Unya miingon siya ni adtong nagtindog didto, kuhaa ka ng kwarta nga anaa kaniya o gihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka kwartang bulawan. Miingon sila kaniya, apan sir, duna na siya'y napulo ka kwartang bulawan. Unya, mitubag siya, sultihan ko kamo, nga ang tanan nga ana ay iya dugangan. Apan siya nga wala gayoy iya, bisan pa ang diyutay nga anaa kaniya, kuhaon pagayod. Nan karon may tungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga ako maghari kanila, dada sila dinhi ug pamatya sa akong atubangan. Si Jesus misulti iniini ug unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga naguna kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.
Ngayong gabi ninyong tanan. Salamat pati Sam. Taas-taas ang atong ebanghelyo ang atong first reading karon. Itong panikamutan mubo lang sa pamalandong. Uban nato diay si Father Ayan sad Ayan balangkig magtutudlo siya dito sa seminaryo minor. Ingon pa niya iyang gilabang ang loud diha aron lang makiguban nato karon sa atong kasaulugan niya. Ato sa giyong litukon, ako sa giyong litukon karon natandog ko sa kaning mga nanganta kaganiha karon tanaw-tanaw na ko taga Mactan man ni sila sakop sa parokya. Si Bal usa sa mga nagduyog diya sa kupot sa gitara miingon na ako kaganihang udto alas 3 pa sila mogikan tiyaw mo na alas 3 pa sila nanggikan ngadto nya daan nila kumplito tingali ni sila kay daghan man apil pa violin ilan ang gipraktisan ng ilang gikanta mo nang atong litukon atong i-acknowledge nindot going extra mile ba sa pagpangalagad atong ilhon tutagaan sila og masipang pakpak. Gigutom na tingali na sila karon. Familiar faces akong mga nakita. Salamat ninyo. Bisan layo og traffic dito sa atong parokya. Nangari ka mo mga magtiayon. Unya silang sister Franciscan sisters nga nagduma sa eskwelahan ngadto sa Mactan St. Joseph atong ilhon. Taud-taud na sila diha unya puyrabuyag naningkamot sila pagpangalagad sa katilingban diha sa pag-uban paghatag og Catholic education sa atong kabataan mo nang kung nangita pa mo eskwelahan para sa inyong mga kabataan tanawa lang sila. Wa ko moingon nga nang panya ko para nila pero mauna na St. Joseph nga eskwelahan wa ko mananghid ni sister dila diri sa Alfonso pero daghan naman nga rin kung gusto mo dito tanawa lang ng mga madre mga puyrabuyag napay mga batanon kay kung kita ka sa mga madre pulos na tiguang kuyaw kung ang makita nimo nga mga madre tiguang na kuyaw wa nay mosunod wa nay nanood pero sila napay mga batanon maayo sister padayon kamo time sa asa pa sakto na ato pang sumbayan di pa kuwang pa alas 6 city pa kagahapon dito mi nagpundok ang mga kaparian sa bikaryato sa Birhen sa Rigla. Dito mi nagpundok sa recollection dito sa kanang Cordoba uban ni Padre Sam unya natandog ko nindot ang pamati kay pagpaniud to ba pagpaniud to dunay gi-play salida video clips atul sa ilang 2008 to padan 2008 hibaw mo ang MSC ang ilang presensya sa Pilipinas niadtong 2008 usa ka gatos na katuig kapin karon kay 2021 man 2000 nagsaulog sila sa 100 years 2008 ang MSC naguna mo sa Surigao to padan Surigao tanawa pagpangalagad nila usa ka gatos na katuig unya dinhi sa Visayas ang ilang una nga parokya ang dinhi Birhen sa Rigla niabot na sila og 84 katuig sa pagpangalagad sa katawhan diha sa simbahan at silang MSC ato silang Tagalog masipang pakpak palihog nya pasalamat ta sa ilang pagpadayon pagpangalagad sa katawhan nga ni o sa Pilipinas. Yun na ang gidugayon. Sa video clips ba,
natandog ko tungod kay gihulagway man ang katong mga nahitabo nila sa Tintiro, Pilipinas, kanang ilang misyon, kanang ilang pag-adto sa mga kabaryuhan, ang ilang pakiguban sa tao. Dihay usa ka komentaryo sa usa ka babae ba, miingon siya, basta makadungog sila ngan MSC kana nag-aalagad sila sa mga kabus. Basta ninduta paminawon. Basta makadungog sila MSC, ilang paglaom kay mga kabus, ilahang giubanan. Pakpakan lang sila nato gihapon. Rightly so, milungtad sila ingon ana ka gidugayon kay dinhi sa Visayas, dinhi sa Cebu, Sugbuanong simbahan ang ilahang ang patron, mahal nga birhen sa Rigla, niya matod pa sa gipasupot nga giya tima karong adlaw is siya sumbanan sa pagpangalagad. Nagtanaw ko kagahapon ba naman to'y ang kura sa Cordoba, mingon siya nga kanang video ha, batanon pa bangkuana, batanon pa niya sagad siya kanang namatay na niya nasakito na niya nana kani niya nakahinumdum ko ang akong pamati ba nindo tungod kay nakahinumdum sad ko atong batanon pa ko nakasinati sad ko og ingon ana nga pagpangalagad. Kana bang naa ka uban sa katawhan? Kana bang katagaan ka sa kahigayunan nga miuban bisan sa ilang kakabos? Kana bang makadungog ka nga natagaan sila og paglaom tungod kay kanang bisan na lang sa imong pag-alagad diya sa paghatag nila way tihik-tihik sa mga sakramento nga ilang gikinahanglan? Pastilan makaingon ka. Nakaingon ko kagahapon, katong batanon pa ko, nakasinati ko, ana. Niya karon nga, dili na batanon, por lo menos nakaingon ko sa akong kaugalingon ba, salamat kanang nakasulti ko sa akong kaugalingon nga, once upon a time, natagaan ko sa kahigayunan, niya kibaw ko, nga nakabuhat ko, ana. Ninindot sa atong pagsaulog, nining Santos nga misa karon ug pagsaulog sa kapistahan sa mahal nga birhen, ilhon ta ang kanunay niyang pag-uban ug pagdasig. Ilhon ta, diskubrihon ta balik, amguhan na to balik ang gasa sa pagtuo ug ang uban pang gasa nga gitanyag sa Ginoo sa matag usa. Sa matag usa sa atong katilingban ug sa atong pagkasimbahan. Nidawaton ta sa makausapa ang hagit, paminawon ta, dito kunta pagbalik ang maong hagit. Ginasahan man ako, then ako sab mamahimong gasa alang sa uban. Nindot na atong gibalik-balik karong panahona, gifted to give, ginasahan niya gasasab alang sa uban. Nindot na atong ilhon, atong gisaulog nga nakasinati ta ana ug pangayoon ta ang grasya nga makasinati ta balik sa katamis, sa bunga, sa pagpangalagad. Manginaot kita nga mahal nga birhen sa kanunay, magdasig nato. Nindot ang first reading. Ang first reading, nagisgot og kaon og baboy. Karong umaabot sa bado, mga baboy, daghan sang himong humba tingali. Daghan tingaling maghikay karon kay atong miyaging tuig, wa man kaayo. Sige, ang sa taga dinhi, ako lang pahibaw nga kung ugaling manubra ang inyong giandam, ay mo kalimot ang matan dool ra
ipalalamove lang. Daghang salamat daan. Nindot nga hisgot man og baboy ang first reading, pero tanawa ra kanani aron niya biyai ang imuhang gigikanan, biyai ang imuhang pagtuo, biyai ang imong pagkatao nga giumol sa imong pagtuo. Pesan ninduta sa kalig-on sa pagdasig sa kainahan. Atong balikon, 7 niya ka anak, gitagsa-tagsa og patay. Sa katapusan ang ika-7 na giusab ang style, gihaylo. Sa primero, gihadlok, gitayog ang iyang pagkasila, pinaagi sa paghadlok. Sa ika-7, giusab ang style, gihaylo, biyai ang imong pagtuo. Nindot ang kalig-on sa kainahan nga midasik. Dili tiyaw, mutsudong siya siyang mga anak nga patyon. Bugat ug lisod ang iyang kahimtang nga nagtanaw sa iyang mga anak nga gisulay. Karong panahon na, iyan po nato, sama sa mahal nga Birhen, ang tanan nga nanginahan sa pagtuo. Unya, mayo unta nga magpabilin ba, anak kalig-on, pinagi sa atong pagdasigay o pinagi sa atong pagampuay. Sa Ebanghelyo, salamat, gipaila kita ug ilhon ta ang gasa sa pagtuo nga atong nadawat. Diskubrihon nato ang gahom niini nga atong ipahambit. Mauni ang hinungdan sa atong kasaulugan, ang dakong gasa sa Ginoo sa atong pagkasimbahan. Mauni ang atong gibangkitihan, mauni ang atong gipasalamatan. Naghatag natong paglaom nga mapadayon nato ang atong pag-inambitay, pagligunay sa maong pagtuo. Na alas 6:16 naman, tiwaso na ugma, tiwaso na sa magsunod. Pero mientras tanto, kutob lang sa tadiha kay ang choir gigutom na. Daghang salamat, manindog palihog. Masaligon kita sa kaayo sa Dios, ipadangat ta kaniya ang atong mga pagampog, mingon kita, hingpita kami Ginoo. Nga isip usa ka simbahan, kanunay kitang maglantaw sa gingharian sa langit, nga mo'y hingpit nga katumanan sa tanan natong gilauman, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangulo sa pangagamhanan, makaamgunta sa pagkalumalabay sa ilang katungdanan, ug muhimog kaayuhan nga mulungtad sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Nga sama kang Maria, mapuyan unta nato ang pulong sa Dios, ug mahimo kitang malagaron, ilabi na sa makabus o timawa, magampo kita sa Ginoo. Nga madangat sa atong mga benefactors ang kadagaya sa grasya, ug sa tanan nga nagmahal ug nagdebosyon sa Berhen sa Regla, ang mga kaayuhan nga ilang ipangayot, sulod ni ining nobina, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, Joel Chevalier Pari, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga magtutuong nangamatay, makaambit unta sa himaya sa Dios, uban ni Maria ug sa tanang mga santos, magampo kita sa Ginoo.
Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.